Na. Kalaki ang mong video diya. Mayong adlaw mga kadiskarte, welcome sa akong YouTube channel, Diskarting Bukid. Mga unita, nag-utam ni Uglaw-oy. Kaya nga muutan, udot sa gabi, na si tangkong, na si pako. Man ay kinabuhi sa bukid. Tas among rice, pakilanta palihog, black rice. Napod may white rice. Okay, mo na mo kinabuhi sa bukid. Ngag-friend. Magpayagan daw ng subanan, manitad lampan. Lampan namin anes, sinubanan ko piya, alak matabang. Bang, sukal ra? Sukal ra, oy. Mani matabang mararinan inang. Mani, marat po ka. Ah. Nga ani pa kadala. Lawar. Video ko te. Matabang gaya rinan inang. Tabang inang mo. Picnic sa bukid. Lami kayong utan, idong rine, ani pastor rine. Lami kayong utan, lami kayo paresan black rice. Sipal mo inang. Peta mo ni inang dito. Armeta. Oh. Mana mo kinabuhi sa bukid ha. Gulay-gulay lang ta. Oh, nagyaka mi kaon. Mm. Kaya aron mabusog kayo. Hi, Diskarting Bukid. Thank you sa inyong paglantaw sa akong YouTube channel. Ayaw kalimot pag-subscribe, Diskarting Bukid.